manan. Sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa Osaka. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaato. Ako si Arnold. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga taga Davao City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Arnold. Arnold, kuyog pa. Asa man ta bay? Kita sa kwarta. Dili ka maskwela. Kamusul sa klase, kita kwarta. Kapoy na sa eskwela eh. Kita sa kwarta, ro kapalit na gusto. Sana, Sige. Unya, asa man ta paingon? kuyog lang nako, ay bala. Magkunsa man ta dinhi sa carbon bay? Kay bala ki. Isa ko ha. Nilaw na lagi ka bay. Yaray, Unsa man? kita ka na mapayag ni palit og lamas. Oh, Awa, way matarong sirang yang bag. Kita ipita ka. unya. Pagsayasaya ko siyang tungod ha. Kanya, kuha ang ipita ka. Ha? Mangungot ko bay? Sabtaon ka eh. Ang kwarta na ba? Bay, Na, pag nagpayo kon. ay, ikaw lang ko tay. Ikaw lang, kusog mga dagan. Magsakpan ta, dagan mo, kusog kang dagan. Kina, dali na, ato sundan mo ba eh, tila. Sige na lang ay. Nalingaw na ang babay ug tanaw sa akong amigo nga. May sayaw. Ako kuto ng himbag. Nakuha na ako pitaka. Sibot na ko. Pilipag ginagawa ba yun, eh? Pilipag yung biyan mo, eh. Oh, kuha ang ginong pitaka. Oh, numbay na, oh. Pero, Salamat baya. sunod ba ya? Kuya gyapon ta? Atay di ay ha? Mao di ay nga wa ka mo eskwela. Kay nagtuo na di ay kag binuang. Nanguot ka pag pitaka. Nagtuo ka way makasulti na ako ha? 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 Ayaw na ginigos ba ha? Kaya mo ba gani ning usbo ng pagpangawat? Ipapreso tagyog ka. Mamalinda puyo ma. Adto na tapuyos Dinagat Island. Kay kuyaw, kung anhi ka magdako sa Cebu. Mahimo niya kang tulisan. Bata kapag gani, nanguot ka na. Ma, Mao nakahukom is papa nimo nga mobalhin tag Dinagat Island. Ron malikay kas imo mga amigong kawatan. Karon nga niya anatas Dinagat Island. Pagtarong na gyud og eskwela ha. o ma, binatan ako. Mayo. Kay wa gyud ko laing gipangandoy dong. Nga mahuman gyud ka og eskwela. Ha? Moadto ka og Manila? O ma, manangni din to ko nimo nga moadto ko Manila. Mag-usa maganda sa Manila, ha, Arnold? Nanabaho ko pa. Total, humanam ko eskwela. Unsa man dong? Ato lang ning tugtan si Arnold. Ay, patual na na eh. Total, dako na pa na. Salamat pa. Kinsa maisak ani mo dito? Nikontak na ko ni Tiyo ma. Ato ra ko moabot sa ila. Maayo hinuon. Pag binuutan taon dito ha. Ayaw pagpabadlo. O ma, Libre ka din itanan kay pag-uman kung buti ka. salamat Tiyo. O sa man trabaho ay mong gusto sundan. Aw, bisag unsa lang Tiyo. Ang importante nga makatrabaho ko aron makabada ko kwarta nila mama. Sige, tabangan ti ka. Nga magkasod og trabaho. Salamat Tiyo. Salamat in taon kay may trabaho na ko. Iligsuldo na ko. Magpadako nilang papa ug mama. Bay, Arnold. Bay. Sildo na turon. Inom ta? Di na ko ba yun? Kay anugon di ang kwarta bay? Magpadapara ba ko sa mga ginikanan? Unsa man tawag eh. Murag kag binyo na. Ay sig padag kwarta nila kay maana na. Bay, Kung magsige kag pada nila, unya, di na kag pada. Oh, kasukan ka na na.
Kay nana naman sila imong padadaan, imong hatagan. Oh, Lingaw-lingaw, mitas ulit tawap ka. Dali na, inom ta. Wala ka makauyo na imong gibuhat, Arnold. Di, Kada uli ni mo, hubog ka. Wala ka natigom sa imong sweldo. Wala ka di ka kapadaan ng mama ni mo. oh, Padaman ka sa mga barkada ni mo mga bisyoso. di, Undang ka na imong trabaho. ha? Undang ha? Oh. Kay patiniyon di ka sa pagkasundao. Unsa? Sundaw, tiyo? Oo, na ako'y kaila. Pasundon di ka pagkasundao. Aron, malikay ka sa imong mga bisyo. Ha? Sundaw na di ay ka? O ma, og to ako ma-assign sa Maguindanao. Pero mag-arian lang gyapon ko din sa ato. Ano nagsundaw man taon ka, uy? Unya ato pag yung ka ma-assign sa Maguindanao nga, gira man na perme diha. Okay ra mo eh, way problema na. Kung patay, aw patay ko. Uy, Uy, Arnold. Sige mga, pa. Mubalik na ko sa Maguindanao. Pag-amping in town dito, permidong, ha? O pa. Padi, nabi ang regasyo mo. Kinsa man ba di? Si Ros. Ako pa rin mo. Muna po yaban, ibo kaya mo. Klaro day. O lagi. Tinuod ka, Rose? Uyab na ta? Oh, Arnold. Kaya ang tinuod. Ganahan sa kayo kanimo. Salamat, Rose. Basta ayaw lang ko pinuangi, ha? Kay, wala yung tagit ka ba? Anong gidadaan mong pusil? Uy. Rose, Basta lumamaptos ko, ha? nanong madlog maka umamagdos ka? Aw, magpakasal ko takot. Basta ba yun, O lagi. ha? Muado tas inyo? O day. O ato na kang puyo sa mo. Aron, inikuli na ko. Makaduan po ko ni ng papagmama. Sige. Basig nagtuo kang nalipay ko nga nagdada kag babae dinis ato, Arnold. Ma, Dugang-dugang na nas gastuhan. Ibaw ka ba yan yun, ha? Nga, naa pa nag-imong mga manghod nga nag-eskwela. ayo ka bala ka, ma. Muhatag bita ko ni mo iliksweldo na ko. Salamat itahon na. Isugot ang akmong labaw nga muli ko sa'yo. Papahawa Sabi ay pahuway. Oh, Papahawa mo! si mama mo dun sa... ka! Ha? Pulayas mi din, he! Sabi tao! Sige! Nag-away si mama o si Rose. Ma, nga naman yan. Mayo kay ni anak, ka. Hala, hipusa dag inyong mga gamit din, ha? Upang layas mo din, he! Ma, nga naman gud eh. Kasi nagtuo ka nga nalipay kung nagbinyo-binyo ka. Oh, Wa ko malipay. Kay dili na mi kapahimusan ang kwarta nimo. Kay naaaras imong asawa. Papanglayas mo din, he! kung mo imong gusto mga bubiyak mi din eh. Sige. Ug magkalimtanay na lang ta. Kalimti ko mga imong anak. Kay kalimtan dasag ka nga akong inahan. Dong. Naghinuktok na sab ka. Naguna-una lang ko nilang papagmama day. Pila na katuig ang nakalabay. Sukat nga ibiyatan nila. Nabalhin na lang ta din sa Davao. Pero wala gid ko makaduaw nila. Maulaki. Unsaon. Suko mo gud kayong imong inahan nato. Pero bisag unsa kada utan sa ginikanan day. Ginikanan gyapon sila. Maugyod. O niya, unsa may imong plano? Muduaw ko nilang papagmama day. Mangayo ko nila pasaylo. Maayo pa dong. Oh. Ito pagas na yung cellphone, oh. Kinsa man nga nawag? Ang akong ning mangod. Hello, day? Hello, kuya. Oh, nga nung magilagman ka? Unsa may problema? Kuya, wala si mama. Ha? Unsay wa na si mama? Patay na si mama, kuya. Unsa? Hindi piyaan ang mama, kuya. Ba? Mako na kapatid ka ba nga nila? Mapa sa iluak pa. Nibiya na lang ka nga.
Wa ko makapangayo pasaylo sa kong pagsukol nimo. Pasaylo ako ba? Namatay si mama nga wa gid ko makapangayo pasaylo niya. Sa mga anak nga naminaw karon, ura ninyo ang inyong mga ginikanan. Bisag unsa pa sila kadautan, ug gyapon silang ginikanan. Hinalang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Power sa RMN. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabinan niyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa akong pangan nga Joy. Hingkod ang pangidaron, may ka-live-in. Itago na lang sa rang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini siyang asawa nga nagsamok-samok pa namo, bisan og duna na sab kini iyang ka-live-in. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, nasuroy ka man, Joy. Gilaay ko sa bahay, ma, uy. Kurang usa. Ni trabaho na si JR. O, ma. Basta mo trabaho na siya. Ako naman lang kung sa mahabilin sa bahay. Ay, kung ngano laging wa na lang ninyo kuhaa ang ilang anak. Aron ikaw na lang untay mo bantay o sa ini, samtang nagtrabaho si JR. Hay, di man sad mo sugot ang iyang asawa, ma. Kay amo man siyang giingnan nga kun ari na mo ang mga bata. Dili na may hatag niyang kwarta. Di man sad siya musugot. Ay, kung nganong naagin mahigog mataw na ng tawhana, nga dako man ang minyo. Ma, magsugod na sad ko nimo og explain nga nahigugma lagi mi sa usag-usama. Ug usa pa sad, dugay naman silang nagbuwag sa iyang asawa. Ug unang may ka-live-in ang iyang asawa. Ay, kaniadto, dakong sopak yun unta ko anang imong gisudlan, Joy. Kay gawas nga sa kana, nangita lang yung kagsamok sa imong kinabuhi. Nga naa kapag yun makiglambigit anang taong minyo ug may anak pa. Apan unsaon taman nga di ka man gyud magpasulti ana. Ma, sabta na lang gud ko ninyo. Ako man kalipay, ma. Hinaot lang nga dili mo magkagubot sa umaabot nga mga adlaw tungod anang asawa niya, Joy. Ma, Kaya ba kagubot man ta? Nga nagpirmahanay naman ming Wilma. Dito mamis barangay. Nga wa may hilabtanay sa usag-usa. Ug may pirma masab siya. Taro mang sabot namo nga adto niya ang mga bata kay mga gagmay pa ni. Ug musuporta lang ko. nabala ka lang sa lagi si mama nako. Nga basig unsaon ko sa imong asawa ba? Ah, yan pag siya. Wa magani ko manghilabot niya nga may kaipon siyang lain. Mo bitay sulti sa akong mama. Pero nabala ka lang lagi kuno siya nako nga basig samukon ta sa imong asawa ba? Ay di na to mahilabot eh. May iya na sab siyang lain kinabuhi. Oh, Tore Joy. Ibalik diya ko sa tag-iyan ng yuta kining atong gibayan. Ha? Hala, unya mamahawa na ka din he? Aron dili ta makapahawa diri. Kita'y palit ini. Unsa? Ato lang bayaran. Kaya di mahinon ko no ipakastanan. Pwede naman data-datahan ang katunga. Oh, katunga lang sa atong bayaran. Unya, GR, kaabot ta sa presyo. Magsabot ana ron. Magkwenta ta sa atong natigom kung paigo ba ng idaw nining yutaa. Basta kay wara ko lisod-lisod sa tag-iyan ning yutaa. Pwede rin atong data-datahan. Ah, sige, sige. Aron, may mapundar sabta sa atong panagtipon, GR. Unsa? Mo trabaho ka na? O ma, gihangyo na ako si GR nga trabaho na lang ko. Aron, makatapang-tabang sad ko sa datahan sa among yuta. Ay, pastila ninyo, Joy. Namundar pag yung taon ko sa inyong panagtipon ni JR. Samot yun mo kagubot, ana. Ha? Kung mo intra na rong asawa niya, nga magtuong sa iya ng bana ng yutaa, dili ka ito manghilabot. Ma, Ah, kasayon ana. Dili na ko ipangana ko ang maong yuta. unsa GR? Ipangan ko nimo kining yutaa. Aron di gid makapanghilabot nining akong asawa. GR, Siya ro makapanghilabot pa siya. Patuhuon ta siya nga imo ning yuta. Ikay nagpalit ini. Imong pangan ang ibutang sa titulo. GR. Nakapundar-pundar jud mi sa akong kalib-in sud sa among panatipon. Apan kining bahay ug yuta, gisiguro namo nga sa ako kining makapangan aron nga dili makapanghilabot ang iyang asawa ni GR. Akong pangan ang nakabutang sa titulo ining yutaa. Ug ako gyud nagpirma nga mo itag-iya aning yutaa.
ug wa gyud mi masayop sa among gibuhat. Kaysa diyang naibaw ang asawa nga nakapundar kami og bahay og yuta, nisugod na siya sa pagsamok-samok namo. Unya, Joy, asa ba si JR? ang trabaho ma, ngano di ay? Ay, sus, pastilan. Niabot na yun ang akong gikahadlukan ninyo. Ha? Ngaon sa ba ma? Ay, nakita man gud mi sa asawa ni JR. Og namong kininako, nga kana ko nung yuta ni JR, may katungod pa kuno siya ana. Maong iya ning kuhaon. Unsa? Ha, baga gud yun now. Uy, may katungod kuno siya, uy. Kay bisan pa kuno buwag na sila ni JR. Apan siya pa kuno gihapon ang legal wife ni JR. Unsa? Aw, pasway kuha niya kung makuha ba niya. Natubag lagi ng sige ni mong pangutanan ako sa una. Kung nga nga nagkabuwag mi sa kong asawa. Nakita mo nang iyang batasan. GR. Bagag naong. Human ko niya pasuya-suyaan nga may lain siyang laki. Nibisan ka usa. Wa gani ko manghilabot nila. Kanya karon nga malipayon ako ba nimo? Magsamok-samok pa siya nako. Pero unsaon taman kung manghilabot yun siya? Pero mabalah ka ka man. Nga nakapangan man nimong yuta. Ha? Gusto gid akong ibuhat. Nagipangan ako nimo ang napundar tang yuta ug bahay. Aron dili makapaghilabot ang akong asawa. GR. Oh, Joy, musta? Oh, okay naman gaw. Nakabalita mo ko bahin sa inyong kagubot. Kagubot? Saan sa? Wa pa day kasulong nga sa asawa sa imong kalipin? Ha? Anong sungon man ko niya gaw? Ay, amiga biya kayo na si Wilma ug ang akong asawa. Ug nag-ingon man kuno ni nga sulngon kaniya. Kay maayo pa kuno kang kalipin ug ikaduhang asawa sa iyang bana. Kipundaran pa og mga butang ug may yuta ug bahay pa gyud. Samtang sila kuno, dawaan pa kuno ninyo og sustento ang iyang mga anak. Unsa? Gaw, dili taon na tinuod, uy. Nito man mi sa ilang gikasabutan sa barangay. Kung pila ang among ihatag sa mga bata. Wa ko magdinaw, anak, gaw. Ay, nakapundar man kuno mo, kay nagdinaw mo sa mga bata og sustento. Mong, perting suko ako ng Wilma, uy. Bawion kuno niya ang angay niya isip asawa ni JR. Unsa? Pirmi na lang nga may mutaho na ako bahin ining pagpanghudlat sa asawa sa akong kalivin nga mosamok kuno siya namo ug manghilabot sa among napundar sud sa among panagtipon sa iyang bana. Unya, butang-butangan pa min niya nga nagpasagad mi sa ilang mga anak. Nga maugid taon na akong unahon sa tanan namong gastuhan kay luoy sad baya ang mga bata. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Menyo kining akong kalivin apan mga 2 to 3 years na silang buwag sa iyang asawa. Makahilabot ba siya namo bisag buwag na sila ug may lain na sad gani siyang kalivin? Ikaduhang pangutana. May gipirmahan na sila sa barangay sa ilang panagbuwag nga wa na sila hilabtanay. Unsa man kini kalig-on? Kay nisugod naman gud upang panghilabot namo ang asawa sa akong kalivin. Ikatulong pangutana. May napundar ming yuta sud sa among panagtipon sa akong live-in. Og nakapangan kini sa akongan. Nagingon ang iyang asawa nga may katungod siya aning yuta kay asawa siya. Tinuod ba? Ikaupat nga pangutana. Nakapangan kini na akong yuta. Amo kining gituyo aron dili makapanghilabot ang asawa sa akong kalivin. Kung gudton gyud mi sa iyang asawa, may mahimo ba siya labi na kun mugamit siya og abogado? Ikalimaw katapusang pangutana. Ireklamo kuno mi niya kay nagdinaw mi sa mga bata nga nagtuman man unta mi og hatag sa gikasabutan nilang sustento sa bata. Pwede ba nga ari na lang mga bata namo aron dili na lang mi mohatag niya og kwarta? Kay murag kwarta raman gud ang iyang gigukod namo o gamiton lang ang mga bata. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban sa ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Wa lang gihapon mi magkuyog karon na pamangyud taliwala og sulod sa pandemya. Kami no si Dr. Obra, kami ra gyud gihapon no. Puli-puli lang mga sukintig paminaw ang muhatag ninyo og tambag ug tubag depende sa problema. Of course, amo na tubagon tanan nga mga problema o klase-klaseng problema, punto legal, punto medical, emotional, personal, behavioral, nga mga problema nato sa mga ginadiling droga, problema sa
ato ang pamilya, panaghigala, karelasyon, problema sa itong kaugalingon. No, ipadala lang gid na ang inyong mga suwat, mga sukintig paminaw. Na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or na atay Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sad, no, natong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gining pamaagi amo lang gyud no nga gihangyo nga inig padani nyo sa inyong suwat, kumpletuha lang gyud palihog no ang mga detalye, inyong mga pangutana, inyong mga hinungdan, sinugdanan anang inyong giagian o ang inyong gisagubang karon para mas masabta namo o mas klaro pod amo ang mahatag nga tambag sa inyong mga pangutana. Okay? O, ato lang i-greet ang mga mo-comment, mga mo-like din sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Thank you kaayo sa ako ang amiga nga si Ma'am Joy Senya o sa iyang City Church. Malihog City Church magpasalamat nino sa pag-apil ninyo namo ug sa akong pamilya sa prayers. Thank you kaayo Miss Joy o sa imong pastor o kang Melissa Gilbert sa Green Vibe din sa Facebook, no? Kanilaging pandemya na ata diri permis balay magkalingaw naman lang tanong magsigig banta magsigig alagas ato ang mga tanom for mental health manggud kuno ni nga magsigitag lihok-lihok di ta kinahanglan magsigig mukmok daghan magid kaayo tinuog mabuhat diri sa balay ba, no? Nga makalingaw kaayo magsigig pamubo, pag-check sa ato ang mga tanom, pag-arrange, rearrange, no? Maghinay-hinay talingaw mali sa una kay magsige man ganitag duwag ka ng balay-balay, bubog tanom, karon balik gyud ta, balik tas basic karong mga panahon na tungod aning pandemya. And ang ato ang letter sender, wa man ni siya musulti og taga-asa siya, and of course taguon lang ni nato siya sa pangalan ato man ni siyang tago sa pangalan nga Joy. Si Joy, punto legal iyahang pangutana, ninyo ang iyahang live-in nga si JR. Apan 2 to 3 years nang buwag sa iyahang asawa nga si Wilma, nagpirmahanay na sa barangay nga wala sila'y hilabtanay na nasa daaning isyu sa way hilabtanay. Tuwa sa asawa ang mga anak ug magsustinto na lang sa mga bata si JR. May lain na sang kaipon si Wilma. Nakapundar na si Joy ug si JR sulod sa ilahang panag-ipon. Usa na niini ang balay ug yuta apan aron pagsiguro gipangalan kini niya ni Joy. Aron nga dili makapanghilabot ang asawa ni JR. Apan nagsugod na sa pagsamok-samok karon ang asawa ni JR. Kay manghilabot siya sa yuta nga ilahang napundar ni Joy kay may katungod kuno siya kay siya pagyapon ang legal wife namo na gid ni ron. Kinsa bagoy legal ug illegal ani na bago na ingon anak nga klase ato ning pantubagon ha. Unang pangutana, minyo ning akong ka-live-in pero 2 to 3 years na silang buwag sa iyahang asawa. Makahilabot pa ba siya namo bisan buwag na sila ug may lain na sad siyang ka-live-in. Okay. Ang kana manggong gidugayon sa pagbuwag nila physically mga sukintig paminaw. Labi na nimo Joy nga ning suwat karon. Wa gyud nay di gyud na mo matter. Ngano man. Kay ang mo matter gyud no kung unsay record nga naa nato sa NSO or sa ato ang PSA. Minyo pa ba na siya? Naa pa ba na dito ang marriage certificate nakarehistro pa ba gihapon or gi-invalidated na or nahimo na siyang walang bisa kay naanal na. Maski pag 20 katuig, maski pag 25 katuig, maski pag namatay na, wala pa, as long as wa pa na namatay rather, ang usa. Kay the only time nga mahimo ng walang bisa ang kaminyoon, mga sukintig paminaw, duhara gid na, mamatay ang usa, because death extinguishes marriage, or maanal ang kanang kasala. So di gyud mo matag mayong kag 2 to 3 years na maski pagkato si imuhang saysay nga nagpinirmahay sila. Therefore, unsa may pasabot ana, nagpabilin silang minyo kay naa pa man gyud ang papel, kay wa man naanal, buhi pa man silang duha. And isip usa ka minyo ang balaod nag-ingon, ang ato ang family code nag-ingon nga dili pwede ang minyo makigpuyo og lain nga laki baron or babay nga dili niya asawa, otherwise pwede sila either makiha for adultery kung babay nga minyo
or for concubinage kung lalaki nga minyo. I hope nakasabot mo ana nga aspect. Kay wa man gud na mag-ingon nga dugay na wala na di man gud ni ang kasal. Di man gud ni parehas anang ubang mga kontrata nga ug tama na gid tatot duha ka tuig after ani buwag na ta okay na kutob na ni 2 years ang ato ang kaminyon dili man na ingon ana ug bitaw ta maingon tag forever kinaagid forever kanya kasal. Ikaduhang pangutana, may gipirmahan na sila sa barangay sa ilang panagbuwag nga wa sila hilabtanay unsa pa ni kalig-on kay nisugod man gud pagpanghilabot ang among asawa ang namo ang asawa siyang ka-live-in. Muna ni mention jud ko ganina nga ang kaning kaminyon di ni siya parihas sa ordinaryo nga kontrata o dumayon kag marriage contract. Kontrata gihapon na siya. Ang definition sa marriage ng ingod gyud nga marriage is a special contract, no? Muna of permanent union between a man and a woman whose stipulations cannot be subject to the discretion of both parties except sa kanang property regime. Unsay pasabot ana mga sukintig paminaw. Di ni ordinaryong kontrata nga ang sa mga nga pwede lang siya nga sabot-sabutan sa bana og asawa nga sige minyo ta pero pwede ko makauyab og lain. Sige minyo ta pero kutob na ta 10 years. Sige minyo ta pero og di ta magkasinabot, magbuwag ta ha unya wa tay hilabtanay, magpinirmahay ta dili na pwede or buwag naman ta, di naman ta magkuyog, di naman ta magpuyo, wa tay hilabtanay magpinirmahay mo. Di gyud na pwede. Kung ano gyud na, yes or no, minyo or dili. Minyo gani, naapang marriage contract, wa namatay ang usa, wa pa naanal ang usa, dili gyud pwede nga magsabot-sabot mong way hilabtanay. Kay ang balaod, klaro kaayo. Minyo ka, stiktuan ka, imuhang dapat kapuyo, imo rag yung bana or imuhang asawa. Mao gyud na. So kung gusto ka nga makipuyo kag lain, gusto ka nga wala na mo'y hilabtanay, ipaanal na ang inyuhang kasal. Mao gyud unta nay sakto. And to answer your question, wa ba to'y bisa o unsa to kalig-on, wa gyud to'y gahot, wa to'y ngipon ang inyong gipirmahan. Invalid ganito. Ambot lang anong naagi ubang mga barangay captain, no? Nga mo sugot nga magpinirmahay silang way hilabtanay nga di man gyud na pwede. Ikatulong pangutana, may napundar ming yuta sulod sa among panag-ipon sa ako ang ka-live-in ug nakapangalan kini nako. Nag-ingon ang iyang asawa nga may katungod siya ining yutaa kay asawa siya tinuod ba. Now, well, una sa tanan sa imuha man kahana nakarehistro kung dili pod makaprobar ang asawa ni JR nga ang pagpalit ana no kang kwarta ni JR murag maglisod sad siya og gukod. And sakto na para wa na lang gyud puy samok nga naa na lang nimo. Although ang rules manggod nato nag-ingon pod nga kung pananglitan ang panag-ipon or ang kanang relasyon no is may tag illicit or walay benefit sa marriage na amang gyapon ay gitawag nga co-ownership, di ba? Kay dili man na ingon ana nga kay abi mo no wala na lang gyud kay bahin kay dili man mo minyo. Especially nga sa imong pangan maglisod gyud honestly og gukod ang asawa unsa man niya pagprobar nga kwarta na no ni JR ang gipalit ana nga naa siya katungod. Pero kung mayingon kag nakanganin yung duha, makademand siya sa share ni JR kay legal wife pa man siya. So muna balik ta. Ug di mo ganahan og gubot, ipaanal na ang kasal ni JR. Okay? Now, ikaupat niyang pangutana, nakapangalan kini na kong yuta, amo kining gituyo, aron di makapanghilabot ang asawa sa ako ang ka-live-in. Kung gubton jud mi sa akong asawa, mahimo ba siya, labi na akong mugamit siyag abogado. Mula gina akong gingon, kinahanglan siya makakuhag ebidensya nga ang pagpalit anang maong mga yuta-yuta man ni siguro, no? Gigamit pod ang kwarta ni JR. Otherwise, pud ako man ako man ning palit ani. Ya sa amo nang ako ni sa ako ani girehistro. Di man kaangay mo pakita og proof siya nga mukiha og musamok, mo'y kinahanglan mo pakita og ebidensya nga naay bahin si JR ana kay for as long as naa nas imuhang pangan, wa siya ika-prove nga bahin si JR ana, di gyud siya kagukod ninyo. Unless naay portion, like I said, kung narehistro siya sa inyong hanganduha. Pero kimuhara, murag maglisod gyud ang asawa, no? Samok lang, pero murag di siya kagukod nimo. Ikalimaw, katapusang pangutana, ireklamo ko niya sa kay nagdinaw mi sa mga bata nga nagtuman man unta mi og hatag sa gikasabutan nilang sustinto sa bata. Pwede ba?
nga ari na lang ang mga bata namo aron di na lang muhatag niya og kwarta kay murag kwarta ra man gyud ang iyahang habol namo ug gamiton lang ang mga bata. Posible gyud nga kwarta, posible pong naay feelings pa or wa lang gyud sa kanang masulubon lang gyud pud siya mo nang makigubot pud no nga manabla pero as to the custody sa bata mahimo gyud kaayo nga dinha na lang ninyo labi na kung above 7 na o mupili ang bata ang anha sila ni JR sa ilahang papa mahimo gyud kaayo no wala may nag-ingon nga dili pwede nga anha kay joint custody na basta minyo and husband and wife. So, pwede ra gyud kaayo nga muadto ang bata ninyo unya anha na lang ang sustento. Ngadto sa diretso ang sustento ngadto sa mga bata. And as to the issue of custody, wa may problema o support no, wa man may problema basta nagsabot mo unya as to the support no. Ang kanang issue sa support sa mga bata, pwede gyud na ninyo masabutan, pwede gyud na mabutang sa usa ka kasulatan, and importante sad gyud nga i-document ninyo nga every month no nagtuman si JR ug naghatag siya, and please know lang gyud nga usahay na gyud nay times kay mag-usab-usab baya pod no ang mga gikinahanglan sa bata labi na kung nagdako na kay muskwila na kinahanglan naglibro, uniform, unsa pa na din ha. So, you have to understand also nga naagi panahon nga pwede gyud na nga mausab ang kanang issue on the support. The same ra pod ka kung pananglitan simbako mawagtangag trabaho baron si JR or nihinay negosyo, pwede gyud pod na nga mausab ang paghatag pod sa support. Ma-adjust na siya in other words. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Maayong adlaw ug stay safe mga sukintig paminaw.